sunset. Murag nagdaog dito, ma'am, oh. Buntod-buntod. Nice, oh. Nice one. Aeroplano. Maghangyo ta dito, pila ibayad, ma'am, magpatira? 500. Layo kaayo ang mong gibaktasan aron makakita lang barbecuehan. Kami gimekos-mekos. Hello mga dudong, mga inday. Welcome to my channel, ang Dude Store Tap. Karon sa Baytan. Biyahing Cebu, matulog ka dito kay ugma mo ato na tag Korea. Tara, sabay na. Dinhi lang sa Dude Store Tap. Tara. Okay, preparing for takeoff. Mularga na kita from Davao to Cebu City. And Cebu City to Korea. Katong ani ka bugnaw. A few moments later. Hello, 5:40 in the afternoon. So makita na to dito. Wow, ang sunset. Kato nag-red pa, murag nagkayo-kayo. So karon, sige na siya. Pwede na ta mag-iilon ko. Nagwapon ko ano. Sunset, murag nagdaog dito, ma'am, oh. Murag naghaling. Murag ing ana ang impyerno ba? Wow, kanindot. Nice one. Buntod-buntod. Nice, oh. Pero nasa tayo buntod, ma'am, oh. Ngayon, gipalibutan sa kuan. Uy, wow. Naihawan po. Naanag sa clouds, nagatungtong ang dako nga clouds nga murag buntod, tapos gipalibutan siya o kuan pa. Kanang ray sa sun or light from the sun. Doon na pa'y naga-red o nagapula-pula. Nice one. Go. Sa ibang nice, oh, marag dagat na lang nagbato-bato. Tapos makita na mo ang nag-glide. Nagpakilid ang aeroplano. Balik eh. Mag-video ta. Video ta atong nagsiga. Gitabunan noon. Balik please. Adlaw ka na. Oh, good. Oh, wow. Pula-pula. Yan eh, di ba? Ay, murag dagat. No? Nice. Wow, na-enjoy na mo ang sunset diri sa sky na bitapit. Naanami sa Mars. Dool sa Venus. Look at that. Sa ilalom kay murag dagom naman ni mga clouds, rain clouds, no? Pero na kami sa taas, tapos makita na to ang lights, ang sun. Nice one. Oh, na turbulence, the turbulence, taga-uyug-uyug. Wow, nag-enjoy ko. Mura siyang dagat. Nga na ay sa tunga na island. Mura magpalawan. Nga na ay mga bato-bato. Kaputon. Kanindot. If
moments later, nanata sa Cebu. This is Cebu City, the Cebu province. So maglanda kita mura siya og kanang Christmas. So naa sa dagat, dagat man gyud ang Cebu. Navigo will be here for landing. Okay, mag-ready na daw for landing. Kanino tanawon sa dalat. Kung katungkaan longest beach, the Cordoba. Teka, nag-aagi ko dahil niraan. Ang dalan. Okay, 5:30 mina depart. O karon time is 6:20. Abot na sa Cebu. Magland na kami. Yeah. Break. Good. Thank you, Lord. Naana kami sa Mactan International Airport. Mactan, Cebu International Airport. Welcome to Mactan, Cebu International Airport. So, abot na kita. After pila lang ka-oras ato ang biyahe? 30 plus 50 minutes. Nabot ba na 50 or 40 lang? 50? Oh, basta walay oras. Basta 30 minutes. So, ang importante maayo atong biyahe. Yes. Asa natutuhol naton atong kauban bitaw? Pwede na mo mahulat among kauban diri, sir. Pwede mo diri. Dali, ma'am. Hi. Nak? Ay, sige tanak ko. Ugoy kaluoy. Mangitag sakyan na. Hello, Cebu. Sa pulis. Sa pulis. Maghangyo ta dito pila ibayad, ma, magpatira. 500. Magpahatod. Asa ta matulog Pulis, sa... kay bana ni sa pulis. Sa tapat sa Minteryo. Sa Minteryo dapit. Kalag-kalag. Nay Halloween disco. Nya asa daw tang bay mo paan, ma'am? Wala pa. So maghulat pa sa Manila Bay. So diri nami maghulat na sa amo ang sakyan. Nag-grab na kami. 6-seaters. That's 675. 75. Okay. Go na. Para asap. Nagtipid sa mi, ha? Oo. 40 na. Daw sa 675. Hello mga dots, diri na kami, nagulat na kami sa amo ang sakyanan. Kaya nag-grab kami, hello. Going to Sampaguita Suites. So tomorrow, karon Cebu kami, nag-rest overnight sa Cebu and ugma Korea. Kinsam nag-iipon sila sa lalaki. Oh, the more you are itong, the more you are guwapo. Hello. Hello sir, good evening. Sir, swerte kayo mi sa imo. Hi to my vlog, sir. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Makita na ka sa ako ang YouTube channel sa Cebu. Okay. Wow. Sir, bukat bigat, sir. Okay, thank you. Okay. Let's go. A few moments later. Human hapit di sa kauras nga pangita sa barbecuehan, nakalingkod na gyud kami diri sa Daplin sa dalan. Oh, ma'am. What's your order, ma'am? Kami o, gimekos-mekos.
Sarap ang mekos-mekos. Sarap ang mikos-mikos. Lamit diri. Cebu. Oh. Dito sa Cebu. Experience diri nga ang sa kalami sa Cebu. Sabaw man na shabu-shabu. Marijuana asang gyud. Nangita kami og kaldero nga dagko nga nagabukal-bukal apan wala jud kami nakit-an maong nakaabot kami diri sa barbecuehan. Nangaon na lang kami dala tikal-tikal. Lami na. Kapila na kung nakaadto sa Cebu pero karon pa jud ko naka-experience nga makaon diri og barbecue. Lami man jud ay pod kaayo. Barbecue. Tumakaw ba na to? Nag-prepare na ko karon. The next morning. Ay, oo, go. Guys, DIY na lang tugtog. Abre po. Oo. Yay! Naguot ni sa elevator. Hello. Igang. Oh, Igang. See you, Korea. Naman. Nato to sa Korea. Ka-excited na. Hey guys. Salamat sa shout out, please. O saya Ay, shout out. Kaya balik na lang mo, balik naman. Meanwhile. Shoutout sa mga ka-cheaters. Dili na, pag pwede mo mag-visit din sa amo ang store. Cheetah yung Big House bagong premiere. Open with 10:30 to 8:30 p.m. po daily. Thank you so Family, much. sir, family. Family, shoutout po sa Nagpuno family and Malabarcos family. Thank you po. Okay, thank you. Thank you, sir. Oh, wow. Okay. Thank you so much. Salamat po. Okay, sir. Hantod sa sunod na to nga mga video sabay ta dinhi lang sa Dude Store ta. Thank you for watching. God bless everyone.